Mga higala, mao ni ato ang bingkang pinalutaw. Wala na ko sa baga kundi sa baga gyapon di ay. Pero tubig ang ikuan dili ingon sa gingon nga gisa ano yan singala kanang butang lang ba nga way tubig. Ni mao gitawag pinalutaw kay palutaw sa tubig steamer ba. Lindot kayo ni duha ka lubi. Yung paghimo mo ani no duha ka lubi. Ako lang mong kuanan dimuhan og unsay dimuhan kanang nay paybaon og unsay mga timplada nini no. Duha ka lubi. Wala og 1/4 kamay sa usa ka kilo og yeast usang kutsara o usang kutsara pol. Mura. Sinaw kayo no duha ka lubi. Usa ka kilo lang humay mahimo nimo yung nani kada ko 24 ka buok 24 ka bingka gasinaw ang bingka humok kayo hulimok kayo no hulimok mo ni sundan niyo dahil lang ko mag pag sa pagmustra-mustra o kung sa pagtimpla kasi sulti na lang nako kuha ninyo kay tulora ka timpla ani ang o ingredients ani ang lubi sa pagban bugas og ang kamay 1/4 latiko nimo ang lubi o sa paibutang nimo sa ginaling nga humay nga na basa-basa ba hinumod og 2 hours ang paghumod pod aron usa nimo ipagaling sayo ra mo ninyong buhaton isira kayo mga kaibigan sagol-sagol natin kaibigan migo unsa dia higala unsa man higala Bisaya na okay amigo pero Bisaya ning amigo no? Higala nabili na itong itiwas ni mga kaigsunan kaigsunan na po hindi na po higala okay itiwas na to aron hudto na to ni kay aron mahuman na itong trabaho tabang niya ang 1/4 kilo kamay niya sa kilo bugas tabang yun di po yung tabang sakto-sakto yun sa mga diabeteson o prevent po ang diabetes sa imong lawas kay dili tamis pero okay lang kasi kung gusto kong tamis pare sa mong kape nga tamis ang kape rin patamison mo gusto ka maka-adjust ka ba tabang po kape nimo basta ang imong ipares nga kuan nga dili tamis nga bingka. Salamat ug mayong hapon mayong adlaw katong tanan. Okay. Niata sa akong channel Apang Lunanon, please subscribe ug mahimo. Mo ni bingka nga pinulutaw nindot ni lami tamis tabang nga dili po ni tabang kayo. Sakto yun sa mga naay gibating diabetes o bisag way gibating diabetes pa katong dili hinamis bitaw timplada mao gyud ni lami gyud nila ni kay nay nakatilaw ani hong hinimo arang lamia daw arang saktuha og salamat ug mayong adlaw.